Good morning, Siargao! Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga mga ka-Siargao. Happy viewing po kaninyong tanan. Magandang umaga sa ato nga mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Good morning po, magandang umaga. Good morning sa Dapa del Carmen, San Benito, San Isidro, Sana o sa Del Carmen, sa Pilar, sa Burgos, General Luna, og sa Socorro. Maayong buntag po kaninyong tanan. Labi na usab sa Pilar. Magandang umaga po. Magandang umaga mga ka-Siargao. Good morning usab sa ato nga mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Good morning po. Magandang umaga. Good morning usab sa ato nga mga silingan nga probinsya ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur og Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga. Good morning usab sa ato nga mga viewers, commenters, reactors karon. Good morning po. Ani na sabta sa laing edisyon sa ato nga programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga og sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao og sa tibuok kalibutan. Good morning po kaninyong tanan. Maayong aga. Good morning, magandang umaga. Good morning, Siargao noon, gikan na kang Ilefo Antonio. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Siargao, gikan na kang Villa Mila. Maayong buntag, sir, gikan na kang Jen. Tasruk. Good morning, magandang umaga. Corsat, salamat, Jen. Corsat, salamat, magandang umaga. Magandang umaga po kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Dili na ta maglangan atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon dinhi na sa nasod Pilipinas. Makikita natin dito sa ating satellite imagery na may mga kaulapan na nakakaapekto sa malaking bahagi ng Luzon. Unahin na natin itong nakakaapekto sa Central Luzon, Southern Luzon at Metro Manila area. Ito nga yung mga kaulapan na dala pa rin ng easterlies o yung hangin galing dito sa Pacific Ocean. E dito naman sa Northern Luzon area, nakakaranas ng maulap na papawiri na may mga mahihinang pagulan, dala pa rin niya ng Northeast Monsoon o Amihan. So sa ngayon, aktibo itong tinatawag nating Easterly Wave o ito yung series ng mga cloud clusters na nabubuo dito sa Pacific Ocean. So ito ang nagdudulot ngayon ng mga pagulan na naranasan ng mga kababayan natin sa Central Luzon, Metro Manila, down to the Southern Tagalog area, including the Bicol region. At inaasahan natin na generally improving weather condition after this, pero meron pa rin mga sumusunod na mga cloud clusters. So ito ang babatayan natin dahil posible itong magdulot ng mga pag-ulan sa mga susunod na araw. Pero isang magandang balita naman, wala tayong namamatang anumang sama ng panahon o low pressure area na posibleng maging bagyo sa susunod na mga araw. At sa mga kababayan naman natin dyan sa Kabisayaan at Mindanao, generally fair weather condition ang ating inaasahan at mga localized thunderstorms ang ating inaasahan na pwede magdulot ng mga pag-ulan lalo na sa dakong hapon o gabi. Kaya iba yung pag-iingat pa rin ang ating pinapayo sa mga kababayan natin dahil nga kahit simpleng thunderstorms ay pwede magdulot pa rin ng inconvenience sa ating lahat. Agwat ng temperatura ng Tacloban ay mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. 25 to 31 naman dyan sa Metro Cebu at sa Iloilo City ay mula 24 hanggang 31 degrees Celsius. Sa mga kababayan natin sa Cagayan de Oro, agwat ng temperatura ay mula 23 hanggang 32 degrees Celsius. 24 to 33 naman dyan sa Metro Davao at sa Zamboanga City ay 23 to 33 degrees Celsius. Mao kana mga ka-Siargao ang atong latest update sa kahimtang nato sa atong panahon dinhi na sa atong nasod Pilipinas. Salamat kang Raymond Ordinario sa iyang report gikan na sa DOST Pag-asa mismo. Mga ka-Siargao, sir, kamusta ko sa akong mga igsuon sa Dapa Aure family? Thanks, sir, gikan na kang William Milya. Salamat po, magandang umaga. Dili ta maglangan ang pinakaunang bahin sa mga balita karong buntaga mga ka-Siargao. LGU Burgos may pagawas og guidelines alang na sa airport passengers. Nagpagawas karon og guidelines ang munisipalidad sa Burgos maitungod na sa requirements sa mga arriving airport passengers, mapaturista, private apor, government apor, residente sa Surigao del Norte, mga kasyargao. Ang gibasihan sa maong guidelines ang gipakanaog nga Executive Order number 20-054 Series of 2020 sa atong probinsya Surigao del Norte. Sumala pa, ikung ikaw government apor, kinahanglan nimo og negative result sa RT-PCR test 48 hours adisir ang arrival, valid ID og e-health pass, travel order o confirm booking sa accommodation. Kung ikaw turista, negative result sa RT-PCR test ang kinahanglan nimo, valid ID og e-health pass, confirm booking sa accommodation 5 days prior og travel itinerary og sa round-trip ticket, mga kasyargao. Kung ikaw private apor, syempre dili mawala ang negative result sa RT-PCR 48 hour prior ang arrival, valid ID og e-health pass, travel order, confirm booking sa accommodation, travel itinerary og round-trip ticket. Samtang kung ikaw residente sa Surigao del Norte, negatibong resulta sa RT-PCR o antigen test, mga kasyargao, ang kinahanglanon, valid ID o e-health pass, certificate of residency o ang valid ID nga nagpamatuod nga nagpuyo ka sa Surigao del Norte. Mao na ang gipagawas karon, mga kasyargao, nga guidelines. Ilabi na kung musulod ka mo sa munisipalidad sa Burgos, mga kasyargao. Ilabi na kung gikan mismo gawas sa Surigao del Norte, kung gikan ka mo sa mga air flights, mga kasyargao. Mao na latest updates nato dito na sa Burgos. Samtang sa laing bahin, mga kasyargao, libreng rapid antigen testing gikagubtan kagahapang adlaw, mga kasyargao. Ang pinakaunang adlaw sa pagpahigayon sa antigen testing sa Eva Macapagal Testing Center sa Surigao City. Daghang mga Surigaonon ang gusto gayod makakuha og priority numbers para na sa makapahigayon og libreng antigen testing. Apan, nasairan nga by batch ra kini, mga kasyargao. 20 to 25 individuals lang ang pwede makatest nga ang resulta makuha dayon sa 20 ngadto na sa 45 minutes. Ang uban gihatagan og priority numbers para na kini makabalik pagkaugma aron na sa testing. Ang dakong pangutana, mga kasyargao, tungod na sa kagubot nga nahitabo kagahapong adlaw, unsay tubag karon og unsay lakang karon sa atong kadagkuan sa atong probinsya Surigao del Norte o sa maong syudad atol na sa maong mitumaw nga problema sa testing centers. Unsay mga angay na himuon nila para na dili kaayo gayod magkagubot. Atong nasairan kagahapong adlaw, mga kasyargao, nga wala na nahitabong social distancing sa maong pagpangkuha o ang pagpalista, mga kasyargao, para na sa antigen. Then gipayuhan ka mo, mga kasyargao, nga kun mobiyahe manggaling ka mo paingon sa Siargao, kinahanglan advance ka mo magkuha ng antigen test result, mga kasyargao, o magpa-antigen test, mga kasyargao. Tungod kay by batch lamang kini, mga kasyargao, tungod na sa kakulang gihapon sa atong mga katauhan o ang mga mo pahigayon sa test, mga kasyargao. Og sumala pa, mga kasyargao, nga taman lamang alas 5 ang pagtest sa maong testing center, kaya alauna hangtod alas 5 lamang ang schedule, mga kasyargao, walay sa buntag. Maong kinahanglan advance ka mo 1 day before or 2 days before, mga kasyargao, kinahanglan ninyo magpa-lista or magkuha ng priority lane para pagkaugma, mga kasyargao, na makatest na dayon ka mo o makalarga. Tungod kay ang biyahe limited lamang sa, mga kasyargao, paingon sa Surigao. Mga latest updates nato, mga kasyargao, sa atong testing center sa Eva Macapagal Passenger Terminal, mga kasyargao. Good morning po! Magandang umaga kaninyong tanan. Salamat! Magandang umaga po. Good morning! Happy viewing po kang Annelyn. O ma'am, Annelyn Nogalo. Salamat, magandang umaga. Good morning, Kuya G. O sa mga Kashargo TV pa, shoutout Kuya G sa ako katrabaho sa TH Pal nga si Sandis Garcia na nagsakay ng bus pasingot sa trabaho niya. Luyo sa pandemya padayon gihapon ang pagkakugi niya og labi na ang amabutan athletic og makugihon nga section manager nga si Sir Alex Canonoy. Keep safe everyone. Salamat Anlin. Good morning Kuya G, labi na sa batch 2000 high school sa General Luna na si Mamerto Bansig, Jolito Lim, si Clark Oraliza, Noguera, Kulit Guapas, Indo, og si Jelin na Kona Sweet Corn. Gika na kang kayong andale. Salamat kayong. Magandang umaga kanimo din ha. Good morning Kuya G, pakigreet ako sa ako asawa na si Melanie Oraliza og sa ako duha ka anak na si Kayla Andales og Amaya Andales. Pakigreet sab ko sa mga taga-poblasyon Singkog, General Luna. Good morning po, magandang umaga. Good morning mga Kasyargao. Samtang sa laing bahin sa balita karon mga Kasyargao, TESDA Secretary Isidro La Peña may bisita sa Siargao. Isip may bisita sa Siargao, nahimong pinasidunggang dinapit kagahapong adlaw mga Kasyargao si Technical Education and Skills Development Authority kun TESDA Secretary Isidro La Peña sa gipahigayong launching og blessing sa Siargao Manpower and Livelihood Training Center uban sa kadagkuan sa gobyerno dito na sa Barangay Osmeña ning atong munisipalidad sa Dapa. Gilauman nga ang maong center mamahimong makahatag og skills o ma-equip ang mga katawhan aron na mamahimong productive ang katawhan sa Siargao o ang atong nasod Pilipinas. Gihulat na lamang karon mga ka-Siargao ang technical skills nga i-offer sa maong center mga ka-Siargao o ang pag-abli official na pag-abli ni ini mga ka-Siargao. Mao kana ang latest updates din hina sa atong munisipalidad sa Dapa, ilabi na sa pagbisita ni TESDA Secretary Isidro La Peña mga ka-Siargao. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga ka-Siargao. Happy viewing mga ka-Siargao ko. Good morning po, magandang umaga. Good morning kang Cheryl Herrera. Good morning sir, dili pod pwede advance kay within 48 hours ra and valid Nija, yes po. Pedra, one day before mga ka-Siargao kay 48 hours man, so naa kay duha ka adlaw para sa pagkuha sa maong antigen mga ka-Siargao. Salamat sa pagpahibalo gikan kang Ma'am Cheryl Herrera. Salamat po, magandang umaga para na sa katinawan sa maong mga testings karon nga gipahigayon. Salamat Ma'am Cheryl, good morning. Good morning. Way biyahe ka na pa sa Surigao Kuya G. Good morning. Gikan na kang Jose Desena. Good morning po, magandang umaga. Timing way agay biyahe mga ka-Siargao. Good morning po. Good morning, paki-greet naman sa pamilya Estoque diyan na sa San Benito o Galano, diyan na sa Pilar o sa Imo. Good morning, gikan na kang Rosana Galano. Salamat po, magandang umaga. Good morning. Good morning Kuya G, pa-shoutout ako sa ako brother Charles Ken Mantilla watching here from Riyadh. Gikan na kang Charlene May Divine. Salamat po, magandang umaga. O sa mga taga Riyadh din na, good morning mga ka-Siargao. Salamat. Good morning po, magandang umaga. Good morning kaninyong tanan mga ka-Siargao. Happy viewing po. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, serbisyo caravan gipahigayon sa kapulisan. May partisipar netong November 4, 2020 ang Surigao del Norte Police Provincial Office sa pagpangulo ni Police Major Tisel Moleta uban ni Police Major Elsa Montenegro o Police Captain Rosita Estrella sa Serbisyo Caravan pamaskong handog sa Retooled Community Support Program kung RCSP dito na sa Alipaw Alegria, Surigao del Norte. Kini nga lakang giorganisa o gipanguluhan ni Surigao del Norte Department of the Interior and Local Government Regional Director di John Ray Mosquito mga kasyargao sa maong buhatan. Gitambungan kini sa Surigao del Norte PPO, Advisory Council, AFP, TESDA, DA, PCA, BFP, Academe Media, Municipal, Barangay LGUs, and Provincial Government nga girepresentahan ni Rabon Gotinga, ang Assistant Provincial Administrator. Ang nahimong benepisyaryo mga kasyargao sa maong caravan, mga kabos nga residente sa Barangay Alipaw nga nakadawat og duha ka unit sa prepaid Wi-Fi inline sa Project Manghod, 15 reams sa A4 bond paper, 60 bags sa children's school supplies, 600 pieces nga face mask, 10 boxes sa multivitamins. Nahitabo kini mga kasyargao dito na sa Barangay Alipaw Multipurpose Gym, Alipaw, Alegria, Surigao del Norte. Mga ng latest updates mga kasyargao dito na sa Alegria, ilabi na sa pagpaygayon sa atong mga kapulisan o pagpartisipar sa pagpanghatag sa mga pamaskong handog mga kasyargao. Ngato na sa mga kabatanunan, ngato na sa mga kabos nato nga mga kaigsuunan. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning. Morning Kuya G, pakigrita ko sa akong maguyang nga si Alan Andales o Jingjing Andales sa Bidra o kay Aijin, Aiclean o sa Ijabana sa nga si Makmak o si Loloy. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Good morning Kuya G, pakigrita ko. Good morning sa Cubana. Ervin Adolfo Gonzalez nga naghigdaay pa kuman. Good morning GL, good luck or General Luna kini. Good morning gikan na kang Marisa Gonzalez. Salamat po, magandang umaga. Good morning, magandang umaga kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita mga kasyargao, Molecular Diagnostic Laboratory sa Agusan Sur giinagurahan. Giinagurahan kagahapong adlaw mga kasyargao, December 7, 2020, ang D.O. Plaza Memorial Hospital Molecular Diagnostic Laboratory sa Agusan del Sur og nag-blessings kini mga kasyargao. Gipanguluhan mismo ni Agusan del Sur Governor Santiago Cain Jr. ang maong inaugurasyon o inauguration ceremony uban sa mga nagkalain-laing sektor sa maong probinsya mga kasyargao. Good morning, mga ng latest updates sa Agusan del Sur. Ang dinhi sa atong probinsya sa Surigao del Norte, ang akong nakuha na impormasyon, posibleng magabli kini December 9. Apan atong hulaton mga kasyargao kung ganos agayod mo abli ang molecular laboratory dinhi na sa atong probinsya, ilabi na dito sa Surigao City sa Barangay Bonifacio. Unsa na status adto karon og kalos agayod ang pag-abli sa mga molecular laboratory mga kasyargao. Atong atangan kana na mga impormasyon gikan na sa atong mga kadagkuan sa probinsya. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin, LRNDP gitambungan sa provincial employee sa Dinagat. May tambong ang provincial government sa Dinagat Islands ilalom sa pagdumala sa gobernadora ni ini nga si Kaka Bag-aw sa gipahigayon nga Local Road Network Development Plan kon LRNDP 2021-2025 right shop sa Department of the Interior and Local Government kon DILG obo sa programang Conditional Matching Grant to provinces mga kasyargao via video conferencing kagahapong adlaw December 7, 2020 mga kasyargao sa Kalikasang Buhay Park mga kasyargao dito na sa Dinagat. Atol sa gihimong pagpulong, gipatayag ngadto na kanila ang outline sa ilang himuon nga LRNDP nga ilang ipresenta sa sunod nilang meeting mga kasyargao o sa ka-consultative og participatory exercise. Ang LRNDP mao nga gikinahanglan ang pagtinabangay og partisipasyon sa team alang na sa mga datos nga gikinahanglan gitambungan sa Provincial Planning and Development Office, Provincial Accounting Office, Provincial Treasury Office, Provincial General Service Office, Provincial Administrator's Office, Provincial Budget Office, Provincial Internal Audit Office, Office of the Provincial Agriculturist, Provincial Environment and Natural Resources Office, o Provincial Assessor's Office. Ang maong meeting dito na sa Dinagat Islands. Mako na mga kasyargao, ang latest updates dito na sa probinsya Surigao o probinsya Dinagat Islands, mga kasyargao. Good morning po! Magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargao. Happy viewing po! Good morning Kuya G! Good morning Siargao! Gikan na kang Caroline May Mantilla. Salamat po! Good morning! Magandang umaga! Kuya G, pakigreet ako sa akong maguyang si Alan Andales. Salamat po, magandang umaga. Salamat kayong Andales. Salamat, magandang umaga. Samtang sa laing bahin, mga kasyargao, sa atong balita karon, COVID-19 sa Caraga Region. Atong pagasayron, mga kasyargao. 15 new confirmed positive COVID-19 cases. For area of distribution, 1 case from Nasipit, Tagusan del Norte, 14 cases from Butuan City, from Barangays Lapu-Lapu 7, Libertad 4, Antongalan 1, Obrero 1, San Ignacio 1. For classification of cases, we have recorded 15 local transmission cases. For status of condition, 14 cases are symptomatic and 1 mild. For status of management, 15 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of December 6, 2020, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 3,898 confirmed cases, 428 active cases, 3,287 recoveries, and 183 deaths. Mao na mga kasyargao ang atong latest update sa kaimtang sa COVID-19 din na sa atong rehiyon sa Caraga, mga kasyargao. Ingat pong tanan. Kitang tanan, mga kasyargao. Mga kasyargao, holiday karon, special non-working holiday base na sa deklarasyon, mga kasyargao, ni Presidente Rodrigo Roa Duterte, mga kasyargao, nga ang December 8 special non-working holiday tungod na sa kapistahan sa Immaculada Concepcion o pagsaulog sa birthday mismo ni Mama Mary, mga kasyargao. Daghan ang nag-birthday karon December 8, daghan usab ang nagpiesta. Piesta karon mga kasyargao sa Dinagat Islands, mga kasyargao, kay ang ilang patron dito, Immaculada Concepcion man. O good morning usab kang sa ato nga mga nag-birthday karon. Good morning po, magandang umaga. Good morning, magandang umaga. Happy birthday usab ka Mika Jean o Chavez. Salamat po, magandang umaga. Good morning, baka naman. Good morning usab sa atong mga munisipyo, mga chapel nga nagsaulog karon sa birthday. Special non-working holiday karon mga kasyargao, base na sa deklarasyon sa atong pangulo, mga kasyargao. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargao. Good morning sa atong mga viewers, reactors karon. Magandang umaga po. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin, kini good news mga kasyargao. Broadcast sa Mindanao Hub, nagsugod na. Nagsugod na mga kasyargao ang broadcast sa pinakaunang state of the art sa Government Media Hub sa atong nasod nga gimugna gawa sa Metro Manila. Sumala pa nga ang Mindanao Media Hub o sa kaligasiya karon sa atong pangulo nga gilayo ni ini nga mas mapakusog pa ang information dissemination o mas palapdan pa ang maabot sa government media sa nagkalain-laing rehiyon sa Mindanao. Gilauman nga pinaagi ni ini adunay mamahimong centralized regional hub nga adunay bag-ong pasilidad og equipment mahatag ang epektibo og nindot sa PCOO ang mga importanteng impormasyon sa publiko, mga kasyargao. Mao na ang latest updates dito na sa Davao City. Sa Davao City kini mga kasyargao, ang Mindanao Media Hub para na sa mga kaigsuunan nato nga gustong mamahimong parte sa gobyerno, ilabi na sa information dissemination. Kinina ang maghiusa sa mga affiliated stations, affiliated TV networks, mga kasyargaw sa PCOO. Dito na tanan, nahibawaan nga ang PCOO, ang PTV o ang Radyo Pilipinas dito mag-broadcast, mga kasyargaw. Mga ng latest updates nato, mga kasyargaw, sa atong Mindanao Media Hub karon. Good morning po, magandang umaga sa mga viewers nato karon og commenters. Good morning Kuya G, gikan na kang Nancy Bel Trazare. Salamat ma'am. Good morning po, magandang umaga og sa mga taga-Dapa. Good morning po, magandang umaga. Good morning Kuya G, gikan na kang Gilbert Bautista. Salamat. Good morning sub sa mga taga-Tawin-Tawin, Melanie Oraliza, Nico Oraliza, Emeline Gorgonio, Logine May, Alcala Correza Migulyas, Kokoy Migulyas. Panikay-sikay na kamo sa imo sub Kuya G. God bless you. Salamat. Gikan na kang Marisa Gonzalez. Salamat ma'am Marisa. O sa mga taga General Luna National High School. Salamat po. Magandang umaga. Pa-shout out Kuya G. Good morning. Pa-shout out po. Magandang umaga. Kaninyong tanan. Salamat. Good morning po. Good morning. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw ang atong horoscope karong buntaga. Aduna tayo 5 karon mga kasyargaw nga upat asa nga horoscope karong buntaga mga kasyargaw. Sa Aries, ang feel good effects sa meditation mohatag og fulfillment of desire wish granted kung ipanghambog kini daghan imong kontra. Samtang sa Taurus, totally healthy ang result sa medical exam nimo karon. Mahuman ang pag-process sa imong tanang documents. Samtang sa Gemini, improved version sa imong self ang effect karon sa meditation. Tanang solution mo abot sa imong padayon ang imong kalipay karon. Samtang sa Cancer, increasing ang customer sa imong online deliveries. Sobra ang imong income karon mga kasyargaw. Mga na ang upat nato nga horoscope karong buntaga. Napailaing upat sa mga masunod nga minuto mga kasyargaw. Dini na sa tong programa Siargao TV News. Samtang sa laing bahin sa mga balita. Aligasyon mga kasyargaw nga mag-lockdown karong Kapaskuhan gipanghimakak ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Gipanghimakak karon ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga adunay mahitabo nga lockdown ang tibuok nasod sa Pilipinas sugod December 23 ngadto na sa January 3, 2021. O kini gikumpirma niya nga fake news. Gingon pa ni Roque nga ang community quarantine status human na gianunsyo sa Pangulo og ang sunod nga classification sa sunod tuig pa o sunod bulan sa January. Ang pamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque mahitugna sa maong issue. Isang fake news ang kanilang pinakalat nitong weekend kung saan sinabi na magkakaroon daw ng nationwide lockdown ngayong Kapaskuhan. Malayo ito po sa katotohanan. Una, naglabas na po ng Community Quarantine Classification ang pamahalaan para sa buong buwan ng Disyembre. At mismong si Presidente ang nag-anunsyo nito noong Lunes sa kanyang Talk to the People address. Ang susunod na quarantine classification ay ilalabas pa po sa susunod na buwan ng Enero. Naintindihan natin ang agam-agam ng iba sa atin. No? Nakita natin ang pagdagsa ng mga tao sa mga tiyangge at ibang pamilihan. At kung hindi ito magbabago, asahan ang pagdabi ng bagong kaso ng COVID-19. Alam naman natin na unti-unting binubuksan ng ating ekonomiya at sa pagbubukas na ito, kinakailangan balansehin ang kaligtasan ng mamamayan at economic health. Ipatutupad ang isang granular or localized lockdown. Yan na po talaga ang pulisiya ng IATF. Ang magpapatupad dito ay ang local government units. Ano bang ibig sabihin ng granular or localized lockdown? Ire-restrict ang isang specific area tulad ng isang household, isang compound o isang kalye kung saan ang mga residente ay na-expose o maaring na-expose sa coronavirus. Tulad ng madalas kong sabihin dito sa ating press briefing, kinakailangang matuto tayong mabuhay na narariyan pa ang virus sa pamamagitan ng pag-iingat buhay para sa hanap buhay. At paano natin to iingatan? Mask, hugas, iwas. Para hindi tayo ma-fake news, kinakailangan suriin natin ang ating nakukuhang impormasyon, lalo na kung ito ay magdudulot ng alarma, pangamba, takot at stress. Ulitin ko po, fake news yung kumakalat na lockdown daw sa panahon ng Pasko. Mao kana ang mismong pamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Iyang gidetalye gayod mga kasargao ang maong kamanduan karon sa Pangulo. Walay mahitabo nga lockdown sa tibuok nasod Pilipinas karong kapaskuhan mga kasargao. Gikan na mismo sa Presidential Spokesperson mga kasargao. Samtang sa laing bahin sa atong balita karon ilabi na sa horoscope mga kasargao. Sa Leo, ayaw pamalikas aron dili ka madimalas. Appreciate o pasalamat ang source more good ang moabot kanimo karon. Samtang sa Virgo, ang mga negosyo, emotions, ang feelings nimo, sign ka na nga aktibo ang imong inner being, kini ang muhatag sa imong solusyon, ang tanang solusyon mo nga moabot mga kasyargaw. Samtang sa Libra, ang meditation ang muhatag og feel good document emotion, ang moabot usab sa events na nga kalipay nimo karon sa imong mga solusyon og mosunod ang moabot kanimo ng mga goods mga kasyargaw. Samtang sa Scorpio, ang gituuhan maklaro kung regular ang meditation, ang best situation moabot sa imo karon mga kasyargaw. Makunan laing upat nato nga horoscope karong buntagan. Napay laing upat mga kasyargaw sa mosunod na mga minuto sa atong programa Siargao TV News. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning, happy viewing po kang Randy Archagas Santisas. Maradyo na buntag Siargao o maradyo na buntag Surigao del Norte. Labi na gayod sa dakbayan sa Surigao gikan ni Randy Archagas Santisas sa Maynila. Dagang salamat Sir G, God bless. Salamat sa nimo Randy, magandang umaga. Good morning po, magandang umaga. Morning Kuya G, paki-shoutout ako sa ako mga lumon. Sa si Evan Dales, Geneva Andales Porta, Dina Humandos, Dosing Liza Andales Espinol, Alan Andales, Iklen Landau Andales, Gege og Roel Gorgonio na sa General Luna. Good morning po, magandang umaga. Salamat mga ka-Siargao. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, balitang sports, Yumir Martial musabak na sa debut karong December 16. Human ang duha ka bulan sa pagtraining uban sa coach nga si Freddie Roach. Sa wakas, maka-debut na ang Tokyo Olympics bound nga si Yumir Martial batok na sa American boxer nga si Andrew Whitfield nga dunay 3 wins, 1 loss og 2 KOs atol sa 4-round middleweight bout sa umaabot nga December 16. Si Yumir o sa kalumad nga taga Zamboanga City mga ka-Siargao. Ipaygayon kini dito na sa Live's Microsoft Theater nasairan nga ang promotions nga naghawid kaniya karon mao ang Manny Pacquiao Promotions o PBC mga ka-Siargao. Atong suportahan ang atong Filipino boxers karon mga ka-Siargao nga moaway sa ring karong umaabot December 16. Ang naghawid kaniya ang People's Champ Manny Pacquiao. Mga latest updates mga ka-Siargao sa sports karon. Samtang sa dugang nato nga horoscope mga ka-Siargao karong buntaga. Sa Sagittarius, open lang ang imong kaugalingon sa mga guidance mga ka-Siargao nga source sa meditation. Maghuwat sa pagsabot o pag-abot sa mga solusyon karon mga ka-Siargao. Samtang sa Capricorn, relax ka lang, moabot ang imong kinahanglan on time. Appreciate nimo ang meditation karon. Sa Aquarius, magpasalamat ka sa pleasurable events sa imong life. Ang kalipay important sa life mga ka-Siargao. Sa Pisces, ang imong boss wala appreciate sa imong pag-abot nimo sa workplace. I-greet nimo siya mga kasyargaw para na sa pag-appreciate kaniya o kanimo mga kasyargaw. Magana ang mga horoscope nato karong buntag, kinigiya lamang mga kasyargaw para sa pagkabot nato sa atong success mga kasyargaw. Good morning mga kasyargaw. Samtang sa atong gamay lamang na history og trivia alang na kaninyo mga kasyargaw. Hibalo ba mo nga December 8, 1972 mga kasyargaw, ang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Service Administration kung pag-asa namugna mga kasyargaw. December 8, 1972, base na sa Presidential Decree number 78 mga kasyargaw o naila nga sa una Atmospheric Geophysical and Astronomical Science Act of 1972 nga gi-issue mismo mga kasyargaw ni presidente o kanhing presidente Ferdinand Marcos mga kasyargaw nga reorganize sa Old Weather Bureau ngadto na sa pag-asa mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, December 8, 1941, gilusad sa Japan ang atake ni ini mga kasyargaw sa Pilipinas. 10 hours human ang pag-atake sa Pearl Harbor mga kasyargaw. Kini ang pagsugod sa giyera batok na sa mga Hapon mga kasyargaw. Mga latest updates nato gamay lamang na history ug trivia alang na kaninyo mga kasyargaw. Unta na nakahatag kini og gamay lamang gayod na mga kahibalo alang na kaninyo ilabi na sa mga milabay nga mga katuigan mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po. Good morning. Happy viewing sa atong mga viewers karon. Salamat sa inyo nga pagsuporta mga kasyargaw. Good morning po kaninyong tanan. Maayong buntag. Good morning Kuya G. Keep safe everyone. Gikan na kan Tiffany Borja. Thank you Sir G. Tuman mugayod an ako request. God bless you always. Gikan na kang Van Dami Oraliza Espadero. Good morning. Unsay ako gi tuman mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga. Salamat. Magandang umaga mga kasyargaw. Good morning po. Samtang mga kasyargaw, ang atong COVID-19 monitoring report sa Surigao del Norte. Sumala pa sa COVID-19 monitoring report karon sa probinsya Surigao del Norte. Ananatay 199 mga kasyargaw nga suspected cases, 120 ang probable case mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw ang atong persons under monitoring 2,135, samtang 23,580 ang nakahuman na sa pag-quarantine. 749 mga kasyargaw ang positibo sa rapid antibody test, 635 mga kasyargaw ang confirmed cases sa atong probinsya Surigao del Norte, samtang 541 mga kasyargaw ang naka-recover na, 54 na ang kinatibuk ang nangamatay mga kasyargaw as of December 6, 2020 mga kasyargaw. Samtang ang atong COVID-19 updates mga kasyargaw sa tibuok nasod Pilipinas. Good morning, magandang umaga po. Ang atong nasod Pilipinas miabot na sa 441,399 ka total cases mga kasyargaw sa tibuok nasod Pilipinas. Nadungagan og 1,574 mga kasyargaw ang maong ihap mga kasyargaw. Ana karon sa 24,125 ang active cases, 408,702 ang nakarecover na, samtang 8,572 na mga kasyargaw ang total nga nangamatay karon sa nasod Pilipinas. Mao kanang latest updates mga kasyargaw sa atong kaimtang sa COVID-19 dinhi na sa nasod Pilipinas. Good morning, Siargao. Stay safe, Kuya G. God bless. Gikan na kan Charles Ken. Mantilla, murag dugay nakamata si Charles. Good morning, magandang umaga Charles. Happy viewing kanimo din na. Good morning, magandang umaga. Samtang mga kasyargaw, 17 days na lang, Pasko na. Pasko na mga kasyargaw, unsay inyong handa karon, unsay inyong plano? Ang uban naghikay-sikay na mga kasyargaw para na sa pagpalit sa mga pamasko ngadto na sa ilang mga inaanak. Apan bisan pandemya, siyempre makapahigayon gyapon ang katawhang Pilipino mahitungod na sa Kapaskuhan. Bisan pa walay kwarta, walay trabaho, ang Pasko nagpadayon. Pero dili na to kalimtan nga ang Ginoong Hesukristo ang atong gisaulog sa maong o pagkatao ni Ginoong Hesukristo. Ang pagkatao sa atong manunubos ang gisaulog mga kasyargaw sa December 25. Merry Christmas po. O karon mga kasyargaw, birthday karon ni Mama Mary. Special non-working holiday mga kasyargaw. Merry Christmas kaninyong tanan mga kasyargaw. Good morning! Magandang umaga po kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing sa atong mga viewers karon. Good morning! Magandang umaga! Mayong buntag sa atong viewers. Good morning po kaninyong tanan. Sa atong mga reactors, mga commenters, salamat po. Magandang umaga! Dinhin na lamang ko kutob mga kasyargaw. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban, dinhin na sa itong programa Siargao TV News para napagatod ka ninyo sa mga importanteng balita. Ngayon na itong masairan, dinhin na sa isla sa Siargao, probinsya Siargao del Norte, rehiyon sa Caraga ug sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Kini ninyo nagdaalagad sa live stream karon. Kuya G, moingon ka ninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Good morning, happy birthday Mama Mary. Good morning, magandang umaga po. God bless.